Let's go, mga kaibigan. Let's go. Adto pa mi sa kay dayuli nga tindahan kay magpalit ni og soft drinks kay among bawnon. Magdala mig soft drinks. Let's go, Doc. Kumana ka gasolina? Ah, sige. Nang hunaw pas dok-dok. Ato pa takin dayuloy magpalit tag soft drink. Ugi! Ah, dili ka kuyog. Akong tagaglawag ang akong itoy. Pugi! Ah. Naras pugi. Eat ka, pugi. Uy, balisod. Malambod man day ka. Ito nang kuhaon be. Kaon. Mga kaibigan, si Dukduk ang nag-drive. Ay kamao naman yun siyang mo drive. Ito na sa bukid. Nagbay ko. Magpalit sa akin o Royal na soft drink. Royal, papalit kami. Palit ito, Dok. Royal soft drink 1.5. Murag mao man siguro ni. Only one. Uy, gipa-practice na ko ro makabanos-banos. Ato mi sa ato ang dapit kay mga huy mi. Hi. Unsa maron Pasko paron? New Year na. Dawa to nagyapon na mo bisag walay Pasko. Pila na na day?
Tarong. May missing tool na rin. Amo, raghapon. Sige. Salamat. Smelling daw. Ikaw, gunao. Bye-bye. Ato na mi, oy. Oh, itong anak nila yun nila. Ngayon ka naman. Huwag ka kailan? Ha? Huwag ka kailan? Merlinda? Di, o itong laki god. Ah, bakit? Among balay, mga kaibigan. Ako lang video call. Mao. Ngayon ni mga kaibigan sa bukid. Maay dito, daghan kayong kahoy dito. Uuli na sa dayon ni, ikaw man ang pangahoy. Kaya manguha na sa itlog. Mag-iskuhi na po ni, unya si Dugdog. Naglimpyo po. Tara. So, nami mga kaibigan sa Barangay Road. Pahingo na ni sa bukid. Hala. Anhi may din himang wagkahoy mga kaibigan. May mga akong sundang usa. Oh. Awas din ito. Makita. Ako ning bughaon. Bakit ka?
babae lang ano. Ang puti sa mga extra. Oh, may extra menu na. Kulit siguro. Oo. Ah, da, da, da. Graduan si Dongdong. Medina. 20 kapin kato, 30 kapin katuig na ni. Asa ka na diha o? Kanang avocado. Mangina. Maupo bitaw, ingon bitaw si Lisil. Ang igsoon anang gihatagan ako pud ba. Isa sus naman yung kiata. Kuya ora. Di man ang ubang iro oy. Inana mo gud putos hay. Sa una gamay pa nga 40 man ka. Mao gyud siguro nang dugo anak nila. Mao tingali. Ang dami og Kanus aman darning. Aw pagbagyo ni all time pa imo hanggi pa pong ulan tiya. Wawe, taga si Biko mo kuno ani mo nagpungol ingon si Lia. Ah, Oh. igo day ang wild. Oh, kaya na maway. Request lagi ni nato. Oy, pakuha lagi ni dinhi oh. Magninon ba? Ato sa kanang utlanan no. Oh, mana niya kamanosay. Bitaw, Oh. isubay sa utlanan. Oh. Basta to ditong duol kang lula. Ito. Nga ibutang sa daplin po utlanan. Oo, Tapos utlanan. parel. Tuod. Lagi amay na lang ni patio na lang pukulan na lagi ni. Okay. Ya, ang saging mo, wag mo pisli ang saging. Ayun. Nga wa man sa ni nakapamungag Wa. maayo ning manggaha. Kausa lagi yun. Mm. Maurag ito. Nga 30 katin katuig na ni. Kay si Dungdung 30 isayos na guna. Nya pag titi anyos good. Pagtanom na ko ani si Dungdung. Dugay na kay ni ay. Tanuman ko ni dinhi og hipos lang. Gahapon yun, aligre kayo kay nagdako og tangkong. Kuan. Di, merkado. Oo. Yeah. Tangkong o gamay og ang kamuti sa udlot. Sus karon kay
tas magdasmag mang presyo. Ah, 80 ka kinray nahalin. Gibangan-bangan ni mo. Gibangan-bangan ako pero dito gikinilo nila. Ah, Mm, pila man kilo? 25. Nga baligya nga. Wa na 40 na. Aw. Manang dabson oy. Naging adlaw naka 270 ko. Oh, kahapon. Kuan. 80. Barato diya no kilo. Gamay ron pud akong ida. Barato man pud ng kuan. Nang kamote. Patay na dai. Patay na inday ay. Ah, sunod. Oh, okay na ko diri ka oh. Dili kay nagsuroy-suroy ko. Ay, suroy-suroy. Ano mo magsugnod ani? Ay, ibili-bili po na sa imo. Aw. Ah, nga. Ana may daghan. Why? Lagi bakal na. Ako nang kuwan. Bro. Ito yun. Mama, magkakita ba yan? Managsuon ang mga apuhan? Namo? Kami hindi ito ng mga buwa. Arin, inatuto. Murag kahubog. Inom di kagwain. Iwangan pa nila. Nagwain. Nagwain di karon. Baoy. Di ko mag-wine basta mulakaw ko oy kay. Diha lang litang kay ako yung dalen. Magabi ra jud ko mag-wine. Mga kaibigan. Magabi ra jud ko mag-wine kay dayon man katulog. Atay. Ako ning i-arrange pag maayo kay aron daghan ang masud sa tricycle. Kay layo bayang ato aron di maalkanse sa biyahe. Diha lang buko. Ipabor na ko. Da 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 da. Lusot ko, aga, ingon ko badung na ko niya. Sa maning, ingon ako ba na itanong sa ng sili. Ay, vlog ko lang ato kay baking ra ka. Mga baking ra ka kay. Naay mga sakiran nila ya. Ah, sige, makasodra. Oh, sodra. Ay, diri, matanda ako ba? Mamayas daw. Ano ra day ka nakangari? Oo, diha, amuan kay nang. Ay, Dana! Ane. Ah, nidagan. Wato, ang tako. Oh, Aray na wala. Bili na na diha. Ay, wa mo kay musod. Dali ra ko.
Mahibaw anag. Tawgo na kagnay mo son. Ay naman takutob. Siya. Kuan dapat. Gamay pa ko siya nakaay. Sige, magsige na nagnatos amo ah. Luwag ko lang gimi anang nagatinati. Ang ato man yung magkuwang yung amo. Mo man ka magwangan. Oh, di ato Oo, sunod siya. Kay ang katulong babae to amas gawas. Okay, ang kani kung bata mga tuko kang mama niya tindahan. Saan man na? Dito kung ano. Ah. Di lagi kan. Ikas bantayan mo ito dito ron. Aluto na na dai. Sino ka ma'am? Oh. Dayon nga to basig mamalit sila dito. Winter na ma'am ay. Dito lang dai sa ako. Langs lang ato sa tayo Kaya dai. dai kaday. Gika. Kaya taga-dati ka para dito ni gikuha. Dok, basig din ang kakadaog ani Dok. Panid ay sa. Anay daghan oy diha sa ngadto ngadto. Ah, dito po dai. Naay Naay kuan kuan kayo. to. Sila. Kita na lang ako. Ano lang may mga hoy. Ingon ko na, kako na lang yung mga hoy. Di ay nga ni, ato ang mga luna-luna. Kani mga hoy, kung palagi ko kapalit og kanding oy. Naalagi ko yung isaaran lagi nga mo palit ko kanang tag 15,000. Kadagko. Pero wala pa man jud mga anak. Wa pa manutas. Awa pa'y anak. Wa pagi magmag. Bago nilang ipalit. Ah. Inako day unsa may ipakaon ana day ingon sa nga palitan nimo og kuan. Si. Oh, naku niya unsa man nato ana pagbaligya. Ingon siya. Pananglit og mobaligya ta. Orasyon gina nimo day. Oh, orasyon gina nimo. Oh, nya. Kanang Gaway kumbayan. ang kadsik. Kumbayan pud kuno. Oh, imo kanya. Di nato wa naman mubuhig ba ka dai? Ako lagi kay nindot na Wala. Nagagi masunis. Nagagi masunis yun. Unya, ang halinan ka lang da. Wala ma'am oy kay ra sa sudan. Oy, nanguntraman. Kapalit sa ko ni ma'am. Ay lang usa dai kay tobok min sudan. Luwas pa ni mon taon ana bugat oy. Dili ko no do. Ala do ang ana mo blank kay bangko para bakang Bagray. mao. Pakit para ba. Ay kay wala ni dadang dungdung. Naa man tungdong. Aw naa. O bitay na ko nga. Di pa ka mag. Ano ka naman ako ginito ato. Ayo sa. Kasi ubos ba. Kit. Ay kub. Nya na. Okay na na. Ha? Mangayo lang ko ani og usa ka Sige kaon. inday oh. Kung ko isa diha na o imo lingkuranan oh. Dire ay makita ra siya dire. Dire inday ay. Biskwit mga kaibigan. Agoy, naman yung mga tiguang sakit ka tuhod. Mm. Ay ko ana day, iko. Mm. Iko tig-inom. Wadak maka ko na. Mm. Pahinan yung kuya mo. Mm. Kung alam na. Kung ang. Duha mo mo tulo. Ay, picnic you. kami dire. Gahin de.
Water. Di kan mit amo angat to pag yun may kandayuli. Namalit may soft drink. Ulol naman lang inoon. Oo. Ang putik yun. Hindi. Ako. Oh, naamday ka binugha oh. Ay, si Joel, kato na standby diri day. Buka-buka siya ng kahoyan niya. Oh, bukahan palwa, mga kuan naman lang na. Magabok. Ako'y buka. Nindot ng palwa eh, basta. Kana ganing uga. Yun na yung buka. Oo, di ay. Kaya inyam na baso dahil tag-a. Dong! Maura to mga kaibigan, ang among video. Inaot nga nalingaw ka mo. Daghan kayong salamat sa pagsunod sa kanunay. Subscribe, like, share, and comment. Bye-bye. Amping! Kanunay. Hindi po na yun.